Ang 15 mil kaadlaw nga mao ang usa ka takna sa Dios 41 ka tuig og 240 ka adlaw. Kanang 240 ka adlaw, imo na pud nang isipon, imo na pud nang i-divide sa 30 days. Mga 240 divided by 30 equals 8. 8 times 0, 0. 8 times 3, 24. So, 0. Sa ato pa, ang usa ka takna sa Ginoo is exactly 41 years and 8 months. 41 ka tuig ug 8 ra gyud ka bulan. Nga pinahaom sa kalendaryo sa Dios nga mao kanang 360 days. Dili sa 365.6. Kaya wa magbuhat ang Ginoo anang point. Wa gabuhat ang Dios didto. Mugna na to sa tao nga gustong mulabaw sa Dios. Munang dili sila musunod sa mandasyon sa Ginoo nga 360, kay gusto nila nga musikat sila sa kalibutan, nga tawgon dayon sila nga mga scientist, kunuhay. Pero scientist sa sayop. Wa sila kahibalo. Gigamit sila sa Ginoo para sayupon nila ang kalibutan aron muguwa kaning kamatuoran karon. Kay di man muguwa ng kamatuoran sa kamatuoran, muguwa ka ng kamatuoran sa mga sayop, taliwala sa mga sayop nga pagtulunan. Halahok mi ninyo, kinsay sayop ang kang Gregorio Duterte o ang sa Dios nga 360 days. Hala kamoy hukom. Hukmi ninyo. Asay sayop ani. No? Karon nakita na nato nga ang usa ka takna dai sa Dios 41 ka tuig 8 ka bulan mo nay usa ka takna. Nan kay muhari man kuno ng pulo ka sungay. Sunod anang gidugayon nga usa ka takna. Ang usa ka takna kay 41 raman ka tuig ug 8 ka bulan. Sa to pa kani gidugayon nga muhari sila. Ang pangutana, kung muhari ni sila unsa may trabaho ani? Basahon nato sa 17, 16 ug 17 sa Pinadayag. Pinadayag kapitulo 17 bersikulo 16. Og ang napulo ka buok sungay nga imong nakita, kini sila og ang mapintas nga mananap mauunya ang managdumot sa daotang babayi, og siya ilang pagalaglagon, og pagahubuan, og ang iyang unod ilang pagakanon, og siya ilang pagasunugon pinaagig kalayo. Namo na siya no? Nga kanina yung trabaho sa pulo ka sungay. Ang ilang trabaho, magdumot sila aning babae. Muna ilang dumtan. Na ayuhan ninyog sabot. Dili tong sabot-sabot. No? Ayuhon gyud ninyog sabot. Dili tong sabot-sabot. Mahimong sabotabol. No? Usa to'y trabaho kung palingkuron kaning pulo kasungay. Sila mo'y magdumot anang babae. Unya, ilang kuhaan og unod kanang babae. Ilang kuha ag unod. Unya, ikaduha ilang hubuan kanang babae. Ikatulo, ilang laglagon. Laglagon nila kanang babae dinha. Ikaupat, ilang sunugon sa kalayo. Sunugon. Muna'y tarbaho anang napulo kasungay. Kung kanang nag-interpret og pulo kasungay, daghan man ga-interpret ani, kutan asa ninyo og nasunog ba ng pulo kasungay? Aw pulo, nasunog ba ning babae?
Nakuhaan ba ninyo unod ng babae? Nahubuan ba ninyo ng babae? Nalaglag ba ninyo ng babae? Kay mo man ay tarbaho anang pulo kasungay kung muhari na. Naunsa po nang nahurot na lang gani kamatay ng pulo kasungay. Wa man gani makapiog anang babae. Naunsa. Kanang pulo kasungay mo man ay sungay ni Kristo. Kay kanang gingharian sa Dios gihatag niya sa usa ka nasod nga naa diha ang hingpit niyang kaaway. Kung mangutana kamo kung kinsa kanang hingpit nga kaaway ni Kristo, niining nasura mao kanang babae nga gihinganlan og Babilonia. Atong basahon sa 17:4-5 sa pinadayag. Pinadayag 17:4-5. Og ang babae nagbistig purpura og iskarlata, og may mga dayan-dayan nga bulawan, og mga batong hamili, og mga mutya. Sa iyang kamot may gikoptan siya nga usa ka kupa nga bulawan, nga napuno sa kangilaran og kahugawan sa iyang pagkamakihilawason. 5. Og diha sa iyang agtang nahisulat ang tinago nga ngalan, Babilonia nga bantugan, ang inahan sa mga dautan nga babayi, og sa mga kangilaran sa yuta. Na, ang butang na diri mong Bible. Na? Mao kanay babae, kinsa kuno ning babae hana? Mao si Babilonia. Mao nay trabaho sa pulo kasungay. Nga matod pa dinhi sa para nako. Matod pa dinhi sa kasulatan gingon dayon. Ug ang napulo ka buok sungay kani kana mao na no? Ug ang napulo ka buok sungay nga imong nakita kini sila ug ang mapintas nga mananap Pilipinas. Aw, mao unya ang managdumot sa daotang babae, Babilonia. Ug siya ilang laglagon sa pulo kasungay, og pagahubuan sa napulo kasungay, og ang iyang unod ilang pagakanon unod ni adtong babae nga bantugan nga mao ang Babilonia, og siya Babilonia ilang pagasunugon pinaagig kalayo na no mo kana mo na trabaho anang napulo. Kung ang inyong napulo wala makahimo ani ay wrong ng inyong napulo, layo ras tinuod kay wa man makahimo. Kay diha sa ilang mga kasing-kasing ni adtong napulo kasungay gibutang sa Dios ang pagbuhat nila sa napulo kasungay sa iyang kabubuton sa Dios. Pinaagi sa ilang pagbaton og usara ka hunahuna nga mao ang pagdumot sa babae, paglaglag sa babae, pagsunog sa babae og pagkuhag unod og paghubo. Hangtod nga matuman ang mga pulong sa Dios. Una, kay ato yung naidaghang ga interpret ani bisan kanang mga Jehovah's Witness ga interpret sila nga kana kunong pulo kasungay mo po kuno nay pulo kanasod sa Europa. Kinsa man ang babae nga laglagon man na nila sa usa ka takna lang. Ang usa ka takna 41 years and 8 months raman. Wa man lagi ninyo na malaglag ng bayhana o kinsa kana karon sa kalibutan. Busa kanang sayop nga pagtudlo diri sa yuta kamatayon sa katawhan, kamatayon sa pagtuo o kamatayon sa unod. Muka na ang tinuod mga igsuon. Karon atong pangitaon kaning babay nga mao kanang Babilonia. Kaning Babilonia ni Guwa niadtong tuig 606 BC. Gani nga ang pangulo ani, ang hari ani mao si Nabucodonosor. Nga mihari nining tuiga nga si Nabucodonosor mao ang giingon nga langgam.
no? Langgam dumadagit. Tung basahon. Siya ang langgam nga dumadagit. Isayas 46:11. Sahon na to. Isayas 46:11. Sige, basa. Isayas 46:11. Nagatawag sa usa ka dumadagit nga langgam gikan sa silangan. Ang tao sa akong pagtambag gikan sa usa ka halayo nga yuta. Oo, ako na nga gisulti, ako usab nga pahinabuon kini. Ako nga Gitinguha. gitunguha, ako usab nga pagahimuon. Na, sa to padigid niya to sa ipon. No? Digid niya sa ipon. Kung gisulti to niya, mahitabo gito. Karon, ang pangutana karon nato, kinsa ang langgam nga dumadagit niadtong panahon sa wala pa mohari si Nabucodonosor. Kinsa ang gipanagnani? Aron ta makahusay sa maayong paghusay, atong istoryahon ang kinabuhi ni Ezekias. Kay ang nagtagna ana nga langgam dumadagit gikan sa halayo nga yuta, mauman si Isayas nga propeta. Unya si Isayas nga propeta ni Guwa sa paghari ni Ezekias. Niadtong panahon sa paghari ni Ezekias, si Ezekias nagdaot nga ikamatay nga pagdaot. Mao nga sa unang panahon mao may batasan nga og mamatay kanang amahan, kanang anak niya mo iyang dihugan aron mahimong hari, dihugan sa amahan nga mahimong hari puli niya. Mao nga niadto si Isayas sa pagpahibalo kang Ezekias nga kinahanglan ipaandam niya ang iyang pamilya sa sunod niya nga mohari nga mudumala sa Jerusalem. Mao to nga iniingon si Isayas, sa pagkamatuod ikaw mamatay ug dili mabuhi. Andama karon ang imong panimalay kay ikaw dili na mabuhi. Si Ezekias anang panahona nihilak sa labihan ug nangalyupo sa Ginoo. Iyang gitingil ang Ginoo sa iyang paghingpit ug pagpangalagad sa paglingkod niya sa gingharian ni David. Inan kay nabati man sa Dios, kay na mabati man, moabot man sa Ginoo kanang atong pagampo kun matarong ang atong gihimo diri sa kalibutan. Moabot man sa Ginoo kun nasunod nga hingpit sama ni Ezekias. Nasunod nga hingpit ang iyang kabalauran. Mao nga nabati kadto sa Dios ug miingon ang Dios kang Isayas, lakaw ingna si Ezekias, pasibugon ko ang iyang anino sa napulo kalikang. Mao nga salaktod nga pagkasulti, si Ezekias naulian sa iyang sakit nga ikamatay ug siya naayo. Sa pagkaayo ni ana, miabot kaniya ang mga tao gikan sa Babilonia nga mao kadtong halayong yuta aron sa paghatag og mga gasa sa hari sa Babilonia nga mao si kaning Birudak Baladan. Kay ang hari niadtong panahona sa Babilonia si Birudak Baladan nga anak pod ni Baladan. Mao kanay hari, dili pa si Nabucodonosor. Sa pag-abot nila didto sa templo sa Dios, gipakita ni Ezekias ang tanang butang sa Dios. Mao nga nasuko ang Ginoo pinaagi ni Isayas nga matod pa walay usa nga anaa dinhi nga mahabilin nga dili pagadad-on sa Babilonia. Basahon sa ikaduhang mga hari, ang ikaduhang mga hari, kapitulo 20, versikulo 14. Basahon. Kaduhang hari
Kapitulo 20, versikulo 14. Unya miabot si Isayas nga manalagna kang Isikyas nga hari og miingon kaniya unsay giingon niining mga tawo og diin gikan sila nga mianhi man kanimo. Og si Isikyas miingon sila gikan sa halayong yuta bisan sa Babilonia. Ang Babilonia mao kadtong halayo nga yuta. Di man ha? Sila gikan sa halayo nga yuta bisan sa Babilonia. Munay halayong yuta mao nga kun inyong basahon ang Isayas 46:11 nagatawag sa usa ka langgam nga dumadagit gikan sa halayong yuta. Kanang halayong yuta sa una Babilonia kana munay halayong yuta. Karon nianang panahon sa paghari ni Ezekias nahitabo kadtong gisulti ni Isayas nga nasuko si Isayas nga gitagna didto nga mabihag sila sa Babilonia. Pagkamatay ni Ezekias nipuli si Manases sulod sa 55 ka tuig. Pagkamatay ni Manases nipuli si Amon nga duha ka tuig. Pagkamatay ni Amon nipuli si Hosias nga anak ni Amon. Natiman niya nianang paghari ni Hosias ang hari sa Ehipto mao si Paraon Nitsaw. Mao'y hari nga miguwa aton sa pagpakigubat sa hari sa Assyria gikan sa suba sa Euphrates. Karon pagkahibalo ni Hosias hari sa Jerusalem nga si Haring Paraon Nitsaw niguwa og nakigubat sa hari sa Assyria, miguwa usab siya sa Jerusalem og miadto sa Megiddo aron sa pagpakigubat batok ni Paraon Nitsaw. Apan ang nahitabo napildi si Hosias og napatay ni Paraon Nitsaw. Pagkamatay ni Hosias, ang iyang patay nga lawas gikarga sa karo o gipalibot sa tibok Jerusalem aron mahibaluan sa tanang katawhan nga patay na ang ilang hari nga si Hosias. Mao nga ang katawhan nagdihog og hari nga anak ni Hosias nga mao si Wakas aron mupuli paghari sa ilang amahan nga si Hosias. Apan sa pagkahibalo ni Paraon Nitsaw nga ang katawhan nagdihog ni Wakas nga mahimong hari, gibilanggo ni Paraon Nitsaw si gibilanggo ni Paraon Nitsaw si Wakas didto sa Ribla sa yuta sa Hamat aron dili siya makahari. Unya gikuha niya si Eliakim ug mao'y gipuli paghari ni Wakas. Og si Wakas gidala ni Paraon Nitsaw dito sa Ehipto og didto namatay. Unya si Eliakim giilisan sa ngalan nga Wakim. Giilisan sa ngalan nga Wakim. Kadto si Wakim igsuon kadto ni Wakas sa to pa anak ra gihapon ni Hosias nga gihimo ni Paraon nga hari sa Jerusalem. Mao nga ang Jerusalem nahimong ulipon sa Ehipto nga nini naghatag na sila og mga buhis didto ni Paraon Nitsaw. Nianang panahon na mitungas na si Nabucodonosor. Unay bantayan nato. Mitungas si Nabucodonosor og si Wakim ni sukol ni Nabucodonosor sa ikatulo ka tuig sa iyang paghari. Apan tungod kay nahisulat na
sumala sa Isaias 40 Isaias 11 nga pahinabuon gyud sa Ginoo, mao nga nagtawag ang Dios sa laing mga katawhan aron gubaton si Joaquim. Yang gihimo kadto, yang gipatawag kadtong, yang gitigom kadtong mga manggugubat nga mao kadtong Amon, mga Assyrianhon, mga kadtong mga Kanaanhon, o gipagubat si Joaquim. Mao nga napukan si Joaquim kauban sa mga manggugubat sa Babylonia. Pagkahuman ana si Nabucodonosor nagbuhat og hari nga puli ni Joaquim nga mao dayon si Matanias, iyang gihimong hari sa Jerusalem. Sa ikasiyam katuig sa iyang paghari, nisukol si Sidikias. Kay kadto si Matanias, giilisan man sa ngalan nga Sidikias. Mao nga gipadalaan ni Nabucodonosor og mga panon ang Jerusalem ug gipalibutan niya uban kang Nabucodonosor uban kaniya sulod sa duha ka tuig. Sa ikaduha ka tuig nabihag ni Nabucodonosor ang tibuok nga Jerusalem ug nadagit niya ang mga katawhan sa Dios nga mga Hudyo ug Israelitas ngadto sa Babylonia. Mao nga ang langgam dumadagit dili kaduha-duhaan nga siya si Nabucodonosor. Dili si Paraon Nitsaw kay wa man niya bihaga ang Jerusalem. Kanang mubihag ana mauman ang langgam dumadagit. Kay kanang dagit o kanang bihag usara man nagkahulugan. Karon nigwa man kanang Babylonia sa pinadayag nga gitagalan lamang sa usa ka takna sa Dios, sama sa gidugayon sa paghari sa pulo ka sungay. Atong basahon sa Pinadayag 18:4, Pinadayag 18:10, no? Ingon, og sila managtindog nga magapaantaw sa kalisang sa iyang pag-antos og magaingon, alaot ikaw nga bantugang syudad, ikaw nga gamhanang syudad o Babylonia, sulod sa usa katakna, sulod sa usa lamang katakna, nahiabot ang hukom batok kanimo. Ang Babylonia gibanggit dinha nga pagalaglagon sa usa katakna nga maupoy gidugayon sa paglingkod sa pulo ka sungay o hari, sumala pod sa usa katakna. Busa kanang Babylonia diha nga muhari sa usa ka takna aw kani nga laglagon sa usa ka takna, mao kanay buhat sa pulo ka sungay, mao kanay kuha ag unod, ilang hubuan, ilang laglagon og ilang sunugon. Karon atong pangitaon sa kalibutan, kinsa kana karon sa kalibutan? Sumala sa kasulatan giingon pag-istorya, ang mamao kaniadto mamao ugma, no? Ang mamao kaniadto mamao ugma. Ang kaniadto sa Babylonia niguwa niadtong 606 BC, mo nay kaniadto. Ang ugma diri imo ning isubtract sa 2,520 years. Sa to pa 606 minus 2,520, ang answer ana 1914. Kay 10 minus 6 4, bring down 1. 15 minus 6 9, bring down 1. 1914. Kun ang namao kaniadto mamaugma, ang kaniadto kay langgam man nga dumadagit nga mo'y mibihag sa mga anak sa Dios sa Jerusalem, ang 1914 langgam usab nga dumadagit nga mo'y mubihag sa tinuod nga mga Kristiyano nga nagsimba sa iyang pagkadiyos. Busa niining tuigan 1914
nilutaw sa Pilipinas. Si Manalo nga maoy pangulo sa Iglesia ni Cristo nga nag-angkon sa langgam dumadagit. Asa na to ani? Langgam dumadagit. Sa kadaghang pundok nga natukod sa tibuok kalibutan, si Manalo lamang ang miangkon nga maoy langgam dumadagit tungod kay siya man ang katumanan sa tuig 1914. Siya may niguwa sa 1914. Kana mang muguwa sa 1914, mo man ay langgam dumadagit. Sa ato pa, kaning Iglesia ni Cristo, no? Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo. Nga natukod sa 1914, mao kani ang tinago nga Babilonia. Dili mo tuo nga si Kristo Dios. Mao kanay tinago nga Babilonia. Nan kay sa Israel ang hinungdan nga nabalhin ka ng gingharian sa Dios dinhi sa usa ka nasod nga nahimong Kristiyano, which is Pilipinas. Tungod man na kay wa man siya dawata sa Israel. Kung magpabilin kanang pundok nga Iglesia ni Cristo sa Pilipinas sa panahon na sa gingharian ni Cristo, dili gyapon makahari si Cristo kay na may dili mutuo, na may magsinggit nga ang Cristo dili Dios. Mao nga kanang hingpit nga kaaway ni Cristo sa Pilipinas, mao kanang Iglesia ni Cristo, mao kanay Babilonia. Dili ako makhadlok musulti sa tibuok kalibutan. Busa gipangandaman ni Kristo og napulo ka sungay sumala sa atong gihusay. Nga kanang pulo ka sungay muhari sa usa ka takna nga maoy mukuhag unod, maoy maglaglag, magdumot sa babae. Sa ato pa Iglesia ni Kristo. Sa pulo ka sungay nga mulingkod sa usa ka takna, sugod kani sa 2034 kay kanang kang Kristo ana 2033. Kani mao ni uno sa pulo ka sungay. Kanang 2034. No? Uno sa pulo ka sungay. Kaning uno ani sungay ni Kristo maoy maglaglag sa babae, kuhaan og unod ilang hubuan. Sa ato pa kana ganing word nga hubuan, kuhaan bag katungdanan, kuhaag kagahom. Munay kahulugan ana. Sa ato pa kanang Iglesia ni Kristo suling adlaw, kuhaan nagkagahom, which is dili na sila makasinggit. Di na sila makasangyaw nga sama karon sa ilang pagsinggit, nga sila makapasundayag pa sa kahanginan, makapasundayag pa sa TV o sa radyo, kay sila pagahubuan man, kay sila man kanang Babilonia. Sa to pahubuan sila sa hari, which is divine government of God na. Kanang pulo kasungay kanang mulingkod, nga magpuli-puli, magbanos-banos, sulod lang sa usa ka takna. Sa to pa, ilang hubuan, sa to pa kuhaan og kagahom. Unya, kuhaag unod. Kanang unod nila kanang kadatuan. Sa ulahing adlaw, embarguhon kana sa gobyerno ni Kristo og ihatag sa mga pobre. Mo nang kuhaag unod, ilang pagalaglagon sa to pa wadon gina sa Pilipinas. Kanang giingon nga si Kristo dili Dios. Og ilang sunugon pinaagig kalayo. Kanang kalayo ana mo kanang gisahon kana sila ni Kristo. Ay kanang kalayo ani kapungot. Kapungot kana ni Kristo. Busa dili ako maulaw ni malisang musulti kaninyong tanan. Nga ang napulo ka buok sungay nga muhari sa usa ka takna, mao kana ang magalaglag sa Iglesia ni Kristo. Kay sila man kanang pulo kasungay. Nabiyan na diri o. Kaklaro ani, sagad lang po mag-interpretasyon. O ang napulo ka buok sungay nga imong nakita, kini sila og ang mapintas nga mananap gobyerno. Mao niya ang managdumot sa daotang babayi. Iglesia ni Kristo kana.
ug siya ilang pagalaglagon katong kanang iglesia ni Kristo og pagahubuan. Hubuan sa to pa kuhaan og power. Na kuhaan og kaning karapatan sa Tagalog. Kuhaan og katungod, kuag kagahom, kuag authority. Kana mo nay tinuod ana no? Hubuan og sa man to. Og ang iyang unod ilang pagakanon sa to pa kanang ilang kadatuan kuhaon iuli kana sa mga pobre sa lahing mga adlaw og pagalaglagon. Mao kana ang tinuod nga husay nga dili gyud husay-husay. Kay daghang ga husay-husay, pagkadaghang ga husay-husay mo nga daghang ga husay pero di pud mao. Kay ang ilhanan ani nga kanang Kristo mugwa tinuod kay makapatindog sa anang pulo ka sungay. Pag dili gani siya makalaglag anang Babylonia, dili na siya tinuod nga Kristo nga mugwa sa kalibutan nga mo'y dominar sa tibuok Pilipinas. No? Timan igina ninyo akong istorya. Mugwa na 2034 ang unong anak. Kay ang sukod ani 2033 dili na gina mausab. 2033 kay mauman kana ang ika 490 years gikan sa 1543 nga mao ang ikaduha ka libo ka tuig gikan niadtong negatibo 457 pagpahiuli na sa Jerusalem. Oh? Okay. Mao nga galubat-lubat na ra ba ni atong cellphone? Lain na usab ang atong paistoryahon. Kay aron nga doon na pa'y